di ta magsigi og hukom sa atong di ta mosultig mga maot sa atong makita igso madungog nga naman hukman puta sa Ginoo. So sa Bible atong sultian karon ang gitawag sa right judgment. Tanang ingon right judgment. So kaning saktong pagbadlong mo ni si mubadlong ka kay concern ka sa tao. Amen. So mubadlong ka sa imong asawa, mubadlong ka asawa sa imong bana, anak, mubadlong ka sa imong ginikanan, o ginikanan mubadlong ka sa imong anak nga naman concern kanila. Love nimo sila man ang badlongon nimo sila. Badlongon gani kinakabuhat magsayop. Now, nana siya malalis gamay. Posible nga si mama makapangasaba nimong dili saktong pamaagi or ang iyang pagpangasaba dili mao posible na siya, okay? Posible pod nga si pastor makabadlong nimo, makasulti, makachat nimo og pagbadlong nga murag di nimo kauyunan, pwede po na siya. So nga mga ingana nga mga panghitabo, pwedeng atong sultian gid na siya, no? Sa insakto nga pamaagi kay si pastor ano mudawat jud ko og sakto nga kuan basta sakto nga pamaagi pag istorya anay. So ingana na siya ha. May mga possibility gud dili perfect tanang nagbadlong, nagwalidate dalang perfect nagkuan sa ato But ang point igsoon basta badlongon ta dakit pagasulti natin sayop nga nahimo. No, kay nga nang Proverbs 27 verse 5 to 6 atong tan-awon unsa ka anindot ning badlongon ta sa atong isikatawo kaysa nang uban nga magulog-ulog. Tanawa ha. Proverbs 27 verse 5 to 6. Ingon ang Bible na mo diha. Ingon siya maayo pa nga badlongon mo ang usa ka tawo kaysa pasagdan mo siya nga magunahuna nga wala kagayoy pagtagad kaniya. Verse 6. Maayo ang tuyo sa usa ka higala bisan og nakapasakit siya kanimo apan pagbantay sa halok sa kaaway. Kabantay mo ni Judas paamigo-amigo sa ni Jesus pero kaaway di ay siya. But ang point ani nga verse igsoon basta ikaw ang tao nga badlongon gani pasalamat sa Ginoo nga gibadlong ka. Ngano man kaysa pasagdaan na lang ka nya moingon didto ka nga wala na gugma si mama nako kay wala ko badlonga. Badlongon bito ka nganong kung masuko ka. Ay ana bitaw sa nakalibog ni atong batasan igsoon. But ang point is basta ni mga tao nga mobadlong gani nimo pasalamati ang Ginoo nga na ay nagsulti nimo og sayop nimo. Ngano man makaayo man ni sa atong kinabuhi. Amen. Kaysa kuno sa halok sa uban na laing verse nagingon nga mas maayo pang badlongon ka kaysa isugsugon ka. Antay mo nang tao nga di ka badlong nimo sugsugsugon ra ka nga na bitaw pero ando di kay gusto niya nga mapahamak ka.